guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and support. Maraming salamat. Ano taga na sa sige, ligit ka charge, ma'am. Wala mo na masaksak. May bai. Tanggalan na yung butang des speakers. Ayaw na lang, di. Ayaw na. Paminaw. Tanggalan na cellphone des speakers. Dili ko mamihinaw. Awa, mata na siya. Kaya igang dito rin okay na hangin. Awa, bangon siya. Ala! Happy! Boy! Ako dong. Oh, ikaw. Uy, sulo. Boy. Nakatulog ako dong. Boy, ito panda. Nagiging malam. Ang panda. Ano na siya ikot no? Ibol. Ayo! Dalaon ka itong isa, kudaghan mo ko kay bantayan ko. Hindi uban ang isuon. Gawas na ko dito. Isa na lang mamay na. Mura na siya may kadula. Napatusig ni Ron, mang. Dula kang takay sila. Ka-reflect color lang. Gumi-gumi mo. Hindi parang ni Anje ba? Kasaba na lang iruwa, bisang gipakaon na. Di ba, kamawag mo? Di kaba lang. Saba kayo. Kaya sabi, pulong-pulong. Uy, hapin mo. Sulit. Ito, ano to? Eh, si bago pa na. Ano ito? Bago pa ng biyahe na ma-jet lag. Doon naman na umapag. Hindi ko maling mo. Juan, matanin mo. Kayo mo sa isa. Hindi mo doon. Ito. Dauban ko! Pagkawa ko. Alas 6. Uban ko ba? Hindi na pamagumag. Bukawan tagahakin, mag-video ka na ko. Bupan ka na ko, Diamond. Ano niya ha, kung mag-video. Pasaanan ko itong nilabhan. Di kan dito, pasaanan to dire. Ako na nag-views ba? Dili na views, comment nyo na. Yung si Eric Hilat, pasaan rin yun ng Eric. Siya. Pila. Kagaan, anak. Exercise mo ni guys. Gaan na ito. Gaan pa, humot pa, oh. Ganyan, gisakay lang. Ganyan, gisakay lang dahil tumaho. Karon humot na yung baklay. Wapay naghimo ana ba, hindi ka sa laundry, baklay, pauling balay. Bastos Wapay nagawa sa reels, anak. Ako pala makahimo ano niya. Pero sa apil-apil yung video. Ano na yun siya. Dalag selfie stick. Pamit ang hida na yung Ang nangina niya, hindi magkakwarta no, apil no. oh, alangan. Alangan. Sir. Sir, alam sama din mo ihatag. Inigluto, inigihaw sa lechon, wag yung mutabang. Hilo pa, di yung hilo pa no. Pero maksong pula, parang nanay magpa... Dako mo ng baboy no. Dako gini siya ba? Pila ka kilo niya. Yang isa gagunit-gunit ang cellphone. Mga 30 minutes boss, pwede na niya. Chat na din. Magkadaghan man. Dahil na record. Yung isa pwede pansin po na ko ka na mag-player, may manuol. Dili nagibaw mo. Buta hod. Buta ka. Experience lang ko sa mga mag-lechon daw. Ano ko lang pag-player, may tao. So pag happy birthday, kanta na pag magkanta. Dughaw naman na tao sa gawas. Apil mo siguro tatag-player. Reklamo si Eric Hilat. Set out. Tinood magod na, di na. Di man kakuara na. Naambo na sa uban. Tal. Yung ginagol mo na. Kamot. Bakit di ka na mag-ibiduan? O hindi yun daw may mapundungog. Sa katagaman sa Ring, banday ko di ay mo. Iya na po na ron. Ang umba, wala ito. Nauna pa kung tawagin mo.
Dugay. Ma'am, pag manganak si Panda, mangangan ibutang. Ma'am, pag manganak si Panda, ibutang. Pagkasahid ni sa saray, Ma'am, kalino. Kanang upat kasahid mo na balay-balay sa pasmo sa kusog ha, kinala mabungkag na. Hindi na mabungkag, mo na mapildi sa pang kusog mabungkag no. Ah, Sige pa. pagkakang lang pinagdawon mo lang ito. Hindi na. Nakambalsan akong iring sa naong mang ba? nabutan pa riyan ko din sa unang mga tong Grabe na grabe kasi katong namatay magbutan din man. Kung saan matay? Pag sa naong na pumapakan, upat na siguro kaansikan anak, kaya doon sa utok ang buwan, paak mo, grabe. Hindi ka sakit anak nun. Mahal ka rin kada injik anak. Hindi kong kinchik-tanis na iring. Hindi kami, nasa naman ka kasi rin. Naku, man to na. Kumas mo to. Kauna! May rabis ang Ining, ay kuko. sige. Di, ang iro, paak na diretso, di na mga bras. Pag ako nga, pinatoy gasto nga, 5,000 na. Paanan kong syagi. Mag-injikan, 1.5 ka na isa. Kaya palit pa kagantay ko tanos. Kaya di rin makakapalit ang nagkuante, kanang, minsan eh, kanang single injection ra. Double injection na siya. Kaya, nangita ko ang katunga ni mo. Nangita ko, kung kay katunga, labay ito sobra. Isag eh, 3,000 kapin ko ng kuan. Isa kabayal anak. Libat mang kamari. Yan, nag-injik ka naman daw. Injik ka na niya. Pandalabis. Kung Kaya, injikan ko na. kung naka-inject na siya ng therapist, kung makapaak na siya, isa na lang ka-injikan na. Wala na ilahin. Pero pag wala na ma-injikan, dapat ipahalto na yung nagkuhan. Injik ka siya, Ay katulong. mag-aani dire Ano, ay kasurog. barangay. Memorize na nila ay imong iro. Ah, lista din. Balikan tuto na lang na imong iro. So, dito wala naman. Dire Balik ko na. dyan po. Ay, dito. Ay, Sa inject una na na, putang ito iro. sa una. Tama na. Yearly, no? Wala. Dire na. Ito, Okay, makita. Ano din na sila kay balikan to nilang kita to na iro sa una. record. Nga nakalista balikan nila. Buwan, dili naman. Mahadlag ko sila ito ang iro so, nagkuhan. Di gumitan man sa Doberman doon. ako di kay ako may paguniton talikod ano ba. Di masako yun yung iro no. Talikod lang ya sikan sa biyat man na Kaya kita yung Sila ito ruto. bayad sa Tibet pa injik pa nila. 100 do eh. Ano eh? ay kuan man to lang murag package. Si Si Tibet. kuan ra may nadala nato dito. Si Bruno. Ang mahal na itong mga parbo, mga vaccine. Parbo man ang atong namala to package. Ito 400 man ata to. 450. Yan na siya card. Na-card na siya. Ah, Ang tulo. katulong, masiro ka magbalik-balik, anak, kalima. Tulo ra may wa na may atong 6 months. Kaya ay atay ni bawaan ni. Kaya nga itong Bisaya nga inoon ko maging injection. Way parbo di man mamatay. Hindi ko nagpapagod Ikaw sa'yo. binuha man yung kain ng istoryahan ni. Yung gani noong iro nga breed imong atimanon niya gani Bisaya di matiman. Manugunon kayo. Uy, asa may diferensya? Ang dugunon ang kuan may breed. Pero itong iring, oo nga. Wala na mong gipurga. Namatay sa bito. Kunya kanya mong Bisaya, natingala mi nga na ang Bisaya nga nabuhi. Tao na lang tae, tanan, wala. Ningo tong kon sa mo ni diferensya sa Bisaya. Mo ba? Pero mas lambing mo yung Bisaya ni Ering. Para sa breeding, suplado mo ang breeding ni Ering. Wala may mamawag na i-breed niya iring. Oy, nagtalaras Bisaya. Gasto. Pero dapat nga Bisaya nga sa Pakano ni mong isa, daghan na sila mga ano. Balik-balik na. Tungod na na sila. Samok lang kayo mga sabak kayo ito. Lalaki ako, ipakapon ito na mo isa, pero nalogo man may, kaya di naman mula ang layo. Tapos compound. Mga po lagi, supahan na, naggahe na gulo ba, sugod na gulo.
Tapos yung mahatag sa mag-iro sa kuhan. Yan nakatatak sa breeder sa ba. Sana ihatag na mga call pero alay ko dahil kagid kamay sa tiil. May tagkuon daw mag alaguan. Asa pa dahil? Malutak kay kanto. Asa gina? Dili man na. Dito. Ah, Dili balutak kay nga matsalan. Kana na gasoline station. Oh, may atbang ala sa tuo na may sunod. Unahan mo sa kanto. Kumatay ako may patambal ani ron sa Ah, kagid. Pero sa tiil lagi daw. Gamay kay batindak ko. kuan naman na sa Ayun, ako na ng kanti. Tambog ko na sa nangan. City Vet. City Vet ang Kaya hindi nakabarato. ito tinaskurya ito mo, itambog. Bilin. Bilin mo, maayo lagi daw. Tambog na sa Manara. lapitan mo. Lapukan ka. Sakan. Ano, malit lagi po ni Mang. Ayun, kayo kay alas 10. Yan, balik ako. Kasi wala pa yung alas 10. Ay, lapag naman alas 10. Ay, nakabuinas na sa ito. Ay. Kaya wag kita ka problema. Amot lang ka ng gabi eh. Hindi ka kagahi pa yung buyo na. Eh, Paghatag sa tagiya ba kay yan na nakasubos. Doon lang ito ginahan. Yan, agit yan ulo ba kay. Sus, wag ko ni video ba? Kung mo gud panaog. Kaya nakakita mong kakuha na nga na nag-video nga kuha ito eh. Isunod yung ginahan. Isundan sila. Nakis lang, pag mag-kiss, nilakaw na. Ano, pariya gini. Yan na dito sa kit. Sa darang inano. Ay, salamat. Dili Bisaya. Dili Bisaya nga iroba. Ang inahan. hindi na sa dilip sa inyo, diba? Ang Bisaya, sige ko sa put muna. Tagalog man ko. Eh, Pilipino man ko. Hindi Bisaya. Bisaya, gani. Usog kaya. Tawag yung pugo ka tumahaw. Pero Pilipino ko, balik ko Bisaya. Pero dito kayo tuon ka dito. Nang kaganan, di ka man. Di mo, nandiyan po kami lang. Salamat din. May gamay po doon, mga yun ka po doon. Diyan ganyan ka. Ano yung bako ko ito? Dali, dali. Kagaya daw, turo daw. Yaw, bata pa na. Tutoy para ba daw na? Yung chikulit to, matay mo. Ayo. Chocolate ra dyan. Kami magic sarap. Magic sarap. Magic strap. Size. Mang, what? Please lang. Iwan mo. There. Pila? Duduha, tag-size man. Mahal dyan ang iro nga kung saan na. Anong iro nga marog sa ice lang dito? Sa ganyan ang iro. Anong Mahal asay? ang magpalit o niya, mahal ang maintenance. Depende na si Bernard o na ihasti. Kaya makakita ko sa Pero mga kuwan kunan ba? man ni. Ito na naman na. Makita itong nato nagilot na eh. Sus, nagani kay Dili, mamaak ng iro. Hindi ko niya ba? Butan man ha. Gulak ka dako. Tinagdagaan ka. Isulod nila dito kay mag-irkon daw. Dito may nagilot ba? Sayang ko. Basta nakuha lagi pagtindog. Nagbaga kay Baribo. Kapatay ma'am. Di man to mamaak niya mag-iro ma'am. Pero ang bakan niya bahay blood. Ah, Mamatay na lang wala gipaak. Sa kadako manggot niya murag ano Ang katong iro. patay ang Ang katong iro na mo dati. Pagutindog to. Ang duha ka kamo magpatong sa pabaga. Tapos kang dakuha. grabe no. Lasang to, patay na. Giluan. hinuan. Siguro ibog ba? Okay. Sabi kaon. Silingan ra oh. Sa kuan mo gugto sos musig to. Ingong yung naglayo. Dakuha na yan. Kita Sa tingog lang no. tingog pa lang na. Mo dako kay Kana lang mga delivery ang mga hadlok ay. Okay. Kaya sa
Oh, grabe. Gamay. Makikita mo sa mga hero, ako gapungok. Ah, grabe maintenance. Kung service mo ko dito, wala dyan sa airconan, pero gatubang ang electric fan. Ah, Wala ang pagkaon na to yan, dili dugpod. Mas kita naman lang daw electric fan. Pagkaon na to yan, dili dugpod, dili dugpod sa manok. Ayun, oh, hilaw. Sumbayo man to. Grabe lagi. Katupod sa iyang, Pero, kayo niyo, ang ang tao. katupong kuan sa iyang classmate po. Pagkaon, isa ka buong nga manok, hilaw. Ito pitbull ba to ha? Oh. dagko kayo eh, ang hiniktan ko niya, chin, yung anak kadagko. Nagko na kayo. Isa ka hero. Makaingon ko kasi ko, ako pa ako na ni ba? Grabe lagi. Lang. Ang mga tana lagi buhian. Tahan din ang magkon. Oo, di ko sa Oo. basta. Di basta-basta eh. Kaon ka na. Di katong gikuan lang daan ni kuan no ni Noli Di Castro kanang nagod sa iyang kuan. Ilang milya to? Palit niyan. Dili sa iro, dagang kay iro. Naan sa iro. Kaya katong pero taga Pilipinas ra to siya. Pero milyonaryo gyud ba? Di wala na siyang palista sa kuan. Gipalit niya tong iro sa kuan sa China. Ang kanang namaligya, ang ipalitan niya na mamaligya yung iro. Ano mga iro yung Ang breeder ko. breeder yun. Pero ang yang gigusto, ya ka na sir, kanang imo yung dili na baligya, gibatasan yung presyo. Kasi kalutibitan nga mas tip na ko. Kanang gikuhan niya, Dako kayo? ano bang batigig na akong bangod? Abuldog oh, mga Kanang murag pitbull bang Ang ang violet o Mga Amerika puro din. muscle lang. murag nakabarbel ba? Oo. Kaya ang dagway, murag kag, uy, Murag niya kasupot pero yung tipirabon. Bukaw. Bulldog Bulldog na, American bulldog na. Bully. Gipalit niya, ikaw niya itong, dili ko na nabligya, pero tungod kay gipatasan dyan ang presyo. Baligyan niya. Sir, namin dagang baligya, nga gwapo dyan kayo. Bisa pag taga-Amerika mo palit, anak, dili. Kana imuhang kanao. Di palit yun, ana sa iya. Maghilig siya og kan ba, collection. Madagang ko siya giro. Ninjot siguro. Kaya porte pa mga kulawag yun. Pila to kamilya? Basta mahal, pinakamahal man lagi daw nga sa baligya sa China. Siguro kayo itong Ah? hero. Di- Maura man ko Japon, iroa sa ubang iro. Rush, siguro kayo niya ba? Ah? Nadi something ato. O nasa something sa iyang kuhan Kasi daw. nakita ko. Kuya to ba? Palit mo kaya kuya namatay ra. Ya, gimana, gikopya na bitaw na sa reels no nga. Oh, itong asong ito, binili ng million, ya, nga ito yung gagmay kayo. Pangopya na nila ba? Siya to, original to, dako kayo. Naay ko sa Ano naman ni sa Gmall ako nakita? Ano sa kaya nakita itong iroa nga? Naay ko, naay. Murag nagbarbel sir no? Oo, mga pitbull nga. Niya, mugbo man. Mga bully. Sakto na sila vitamins ang kuan yun. Pagkaon yun. Naay na uso sa China to una nga niabot ang hero og $1 million kuan niya. American lastik, murag dako na siya, murag nagkabaw kadakon. Grabe ko no? Kaya patay naglayon. Patay naglayon, American mo Tibetan lastik. Kaya nawa na sa uso, ginakaroon na lang dito, gaganda na layo. Oo ba? Oo. Kaya na. Ingon siguro kag sakusang ikalap doon mga pareha rin puntahan. Kung kayo. Pinabito sa konserno ko na mo gawa sa mga shorts, Facebook, Reels. Anong iro na naman niya? Murasog. Hindi ko siguro iro niya mga kurang na mga kabayo. Pero butan ba makidula sa amo? Oo, depende sa pagpadako na. Oo. Kung binuang naman pa ng iroan niya. Pero naging iro ng agresibo. Dagko gyud siya ba nga butan. Kuan man sa kaduol ng silingan. Pero dili siya manguan di ay. Buto og nay party, ibutan sa dito. Butang nimo sa asa na butang sa asig butang sudan para mo doon. Pero wala hikot kanang ana lang gan mararasig ito yung gamay nga ana-ana. Saray-saray. Doon puro nagkabulo. Ang mga kay nagtindog na ako wala jud deron. Training nimo pa ako ya pugit mong balot, bringos ba. Kita akala. Doon itong iro ba? Di lalim mag-breeding ng iro kasi karing Tiningon dyan bitaw ng iro sir kay ipasimot nang ng bulsa, bago na bay cellphone. mga kinay, mga siya. Uy naman ni silupin. Pinagod kaya. Naay ko sa Japan ba to nga, may restaurant ba ba?
pag muabot ka, ang hero may muhatag uminom, palikta sa bayad, Ano ba? kanya ini-close, ay nagmanag ang taon, kuha itong basket, ay dala itong mga wet napkin, ihatag si mo, kanya nagsirado, mo ako manilihig, patay sa suga. Oo, kuhaan siya, kanang golden, Retriever? dili golden retriever, katong itong kaliwat at choke, kato sa irog na ito isa. Labrador? Oo, Labrador, ito mang gulot. Kasi tawag ka bahanti. Iro na lang. Pan, motif man ang mga customer. Ah. Sila rin kayo sure dito sa tip box. Kung mo yung tip box i-importa, Ay, ganda maganahan. Yun, magandang ba? mga tag ba? Kaya na, diri, no? Katong kuhaan, Musibat pa kaya Katong meron kana. na kwan siya, katong baga kay Balibo. Di pa kayo Katong kabayan murag ng leon bayan ba? si ka. oo, kana mo na yung kuhaan. Kung sige, panganana, Tibetan Mastiff. di na, napala yung pangalan siya ni. Ang naay kuhaan na katong sa... Mura siya, katong ilakon ba? Sa man. Wala. Baliboon? Pagka, juga siya Balibo. Ah, chow-chow. Pero chow-chow, amra ka na. Violet ang Gagmay mo na. dila. Gagmay mo na. Gamay siya, pero Chow, chow. chow naman na, adili ka naman. Anak ba niya, pero napuro balahibo sa mga Chow, chow. baga kay balahibo. Chow, chow na. Ang chow-chow, ito ka to. Pero ang katong Violet isa Ito, pati, ito mong dila. Oh, Oo. violet. Lagi na. niya napuro siya, kuwan ba, napuno siya balahibo. Lagi para. Kalkag kag nga, Ang tayra ko na, kumugaw Masa sa dila. gilayon, Ito tanawan. mong kulor. Lagi nagrabis na. pamrag leon siya ba? Nga, Wala chow-chow. Ano na makapaak na yun. Ang ginagaway. Muna ila. o lami ba? Pero katong sa playa atong gikuan, hadlok ya kana kuno kini. Ain, napitkan jud nila pati nadambot ana eh. Ano pa? Kanang diri. Talawan na kaig tao. Kanang naamoy. Nya hadlok kay kag anam ko kay sa Kasi purpose, matalaw na siya sa tao. ako na sa dili na Ay, sa mga awat, di wala na. wala na siya. Sa parte na Hindi ana. na siya. Display. Display na lang siya, mabaklay-baklay. Dara na sa kawan. Pero mahadlok lagi ka no kay ano. Yan. Naay ko niya Pero kanang nanalaw na lagi daw diri sa napitkan. may Midjatrix bitaw magbantayan ako ni kapuntag ginabaktas usahay. Great day ang tawag niro takas kayo. Tas kayo. Oo, nya pagmubuhi kag iro ng gamay magamatay. Gulgulaan niya. Sobra wag ang ulo siguro maghapit na ng kuan sa kana sa refrigerator. Hapit mo saan ko ana sa kado sa ibabaw nga puntahan. Kanya magka problema maglisod ang panganak ma. Pero si Sarian. kayo. Aga man ay ha, pitbull. Ayaw. Nya, partipot ana mamangga ra ba? Grabe kay lag. Dili lagi Kaya na mama. makatawa kuya kay naman may Pero mga ana malakaw ba kanang Oo. pero ikaw manlibaut na kayo. Na, nagkatawa lagi ko ano kay Ila Marvin ba kato nakabuhi lang pitbull away mo agi nga single ang motor oy. Wala na unsa ko na nya hadlok ko ang kadina dako aw Dako nag-ani kayo. ka dakon. Bakit ya? Kung gani away layo mga tao lagi nagawala uy ang mga single dili mo. Likod sa dagoy lang gyud Lagi. ana na niya. Hadlok Hadlok gyud ang tao. tao. Patay laki na ba ng pitbull makapaak kay maski namatay na di na mabuhi. Kato sa ko lagi sir, mabutan lagi tong American Pitbull sa kuan. Depende sa Grand Mall. Depende sa pagpadako. Kana, train Kato pa sa Grand Mall ba no? Oo, Ah, mga magpa-picture may na mo ana ba. Mo na Mga yung train nga naman. kuan. Duulo ni mo wala problema do gunite. Dili lagi na. Mga train na sila. Katong contest bitaw sa amot napakontest na po na sa araw ng Digos. Mo na yung kuan niya mga dilihinik sa hero. So wala problema picture. Duol lang. Amana magagagmay kang batang kumatay ni abot ang panahon ani Mga taytok. matay top na mga iro. Luoy jud king duol ba. Yan eh. Nya kon ba na no animal bi ana. Labaw na gana mag... Labad siguro kaya ulo ba? Sa ba? Basta di Kapot ka siya. lamay kana iro ka na agresibo pero pag ipadako nimo na kanang pasakit. Ja sir. Wala man daw kay papel dito katong mga kuan jud kan kinana mga buwak utan ana. Pang-contest lang ba nga? Yan, brana. Pang-contest mo. Matay. Dako mo ko kay braso. Oo, dagko. Oh no kay Maski ganito butan, ganito kayo sayang kauban, no? Nangayo ko sa ilago eh, kayo kung gamay lang. Kasi pag magkindua sa iyo, grabe. ito magay. Mahadlog ka. Ito lang nang
Iso kayo, kaya ang imo bang mapaakan. Kaya magigduwa man Isog dyan. yung nagkuhay, promotan kayo. Tira. Sus, gina. Daggoy, mahadlok ka, napay bukton. Lain mo gusto itong... Ana man lang bukton mo dagko kay braso. Oh. Naiuban na na iya kas kuan no maggawas daan ang bangkil. Oh. Oo, hanggang to maski lipay kay sila hadlok kayo kay maggawas ang bangkil. Sus Ginoo ko. Hadlok kita tama na kita mo. Magpanuko yung picture og kuan kay picture mo na ni. Ora dili kay Gina. hal-hal ra man. Hal-hal ka ta ko mapaakan talaga. Gani, oy. Wala gid ba? Goodbye gid. Mabot jud iyang kuan. Oo. Di jud ni Dili rin ba nimo na pwede pa kamo ng mga baka sa mundo. ano siya. Okay. Dili nila mahirap. Ngayon lang matay. Pirahan nila. Kuan mo tinang ipandala mo mga pics na man to. Dugpod. Murag kuan lang ba? Junk foods ba? Para sa bola ng karne, Pangpos na yung pagkain. Ang uban na sa balay, sa gula nila Sa gula mga na, no? karne. Diyan na nila kuanan. Napuntis na yun ka. Eh, para mudako. Ito palagi yun. Ang karne. Ang tagyan, namos-namos. Ito sa jinsan lagi, jinsan nga pizza ko. Ang lugos, di ko pamulit na mainit niya. Ipis yan, ay alam mo ay na. Ako. Bilib ko ng mga tao ni mga anak. Pero trabaho na ko dyan, ordinary yan. Grabe maka... Iko gusto yun ito kung mga anak ko. Pwede doon makaya sa una-una na gusto kinikaon ng iro. Urot na to sir, urot na ko na. Balit ka kisa ka. Gamay ra, oy. Wala Ulang oy. pa na. Mahal man ko ng dugpot. Muna ang uban kay isa ka hul nga manok at pagkaon. O bita nga ko ba, mamalit na lang sa palengke ka ng mga isda nga mga kuhan. Marag ihalo-halo na lang kay. Mas makatipid man. Manok. Kanya mamalit sila mais. Lemon please, may sila na. Mais na zero no? Mas barato. Sila mamabrit, agad ko pero kagmay lang. Sa pinagtudlo sa mga dyan, Jesus. Pirla ray, katapatan ng mga concert panel. Mga balahibo. Pirla ray yung ibaguan. Ay, mga puto. Mas mga, so, halo ka Para ko to. musinaw. Pirla lang yun sa tanawan yun. Ito, kagwapo niya itong gamit. Pirla ba? Para pagkuhan, pagkuhan. Gwapo nila sa katapan lang ako na pino. Yan lang mo sa katapan lang pino. Kumpasinaw. Mag-post dito, o kaniyo, female. Ilan eh? Maraton lang kayo na eh, pag pinobre na dyan. Tamil. So, pag mo pinobre, Size will. purabuyag po ka musulti pinobre. Isa magyod dito, o naman ng pobre. Huwag man nga ni, sweldo. Ah! Pilay las, ano eh? So, ano to, alas na kaming 15. 15 mil, las. Kabatig na ako. Ito, igagaw na. Gagawin mo no? 15 mil hatag niya. Ito bitang itong nga batik ignaw nga gagmay. Pero mangayo lang kung gawin ang kumamalit. Naman manghatag. Hatag yung pati itong mahala. Mahalaw kayo. Hatag Ay, lagi. mamatay na gawin. Hatag lagi mamudugas ko. Tagaan kayo sa Kadabaw. Oo, nandiyan ka ng puti na mo nga hybrid nga. Sir, namatay ano dito. Kasi nakapangatag Ay, yun. nawala mo to. Ano? Ay, mga Kidadaan ko niya, kidadaan. Kung ka na lang mga unano, Karne sir. na gud ko. Unano lang ngayon, sige. Napoy uban. Ikaw di man ni unano, sir. Mara magpaspas, magkay binulan ang tubo. Uy, Karne to kung ino kay. Oo. Ano ko baligo ulit isod ba nga. hatag yapon ma'am sa mga... Tuan. Uy, gwapo lagi ka kito eh. Isa ra kagabi. Gusto ka ba? Pilit isa. Balik. Look, sure good. Adat o na ako pili, mamili dyan ang buwan na dyan. Ingo magkamampili, di pa pili ko. Kana o dati. Walaan mo man. Pero mga anak mawalas. Di na Yan naman mabalik. sa uban di man mawala. Kawato na. Bisaya, okay ra. Pero ka na Huwag ka na murag like dagway, no? Kay pabreed man na nila niya, ibalik niya. Mahal man. Karne. Karne ko ang sige. Basta makita nila nga na bread. Kaliwatan. Gwapo mo. Or ibaligya sila nila mismo. Ha? Magkakwarta pa sila. Kaysa karnihon nga Nakauli sila ay rin pati pa namo pulong-pulong sa tindahan. Tawas mo ka maguba magkuan. sultahan. Kay mata diskon kay ang gigian kagabi mo.
Kailangan. Sir. Ayo pagbasa ron sir ha. Nagkaroon ako kumahali sa tamaligo ha. Ako pagtibog eh. Pag-hook lang nag-alas 6, kaya tigdaon na niya. Pero tulog ron na sir. Ngayo. Giamo lang gianad ba. Way pamahaw, way paniog to. Kaisa. Panihapon lang. Pero pag alas 6, Nakaon doon. oh, yasan ang Ano pagkaon. ba mo Pagkaon, tulog. Pagkaon doon. Wow. Ano yung trabaho na karon siguro hako. Mas isog mo kayo nana. Isok ko. Pero dili sa ikon ma'am na isok na kanabitan. Kanang gawas na, gawas man ako na dili sa mangwag tao di sa mangwa ano giro. Dili siya. Ayaw. Kusog kay mo lugnot. Lula, guro. Wala. Intro beta to nga iro dia sa mga hybrid po kayo. Adi jud siya mapansin gidool lang. Sus paak yan diri ba. Yeah, siya ay pagipaak. Siya may gipaak, di man siya mamansin. Ang pagpaak dito nagatungpang Nalaw lahat. ingon ang pikas nga. Dako man ingon ko dili ay dako kadaghan na imong iro. Ako isa. Wow. Bahala na ron. Paon lang kung giro na ko mapilde. Istingan yun. Mahadlok lang tao na kung inigawas na niya mag Dato. para kung sa K9, hadlok mo kiton ng mga K9. Pero naa sila ko ron, ang mga labrador, di man kaayo. Ano na yung baklay po sir no? Yung mga pitbull. Uy, Ay ka na. hadlok mo kayo ang nagdala bito maguyod. Wow. Maguyod yung Maguyod ang nagdala ba? Ha? Kita na naman kitnings ba? Madaghan yung siya kitnings. Kung dagang kayo nagkabuang na. Ay, oo. Madagpo na. Sabi ito mo baklay din na. Naghanap na daw. Yung picture pagkakulang. Mahal na ilang balik kino. Siguro ba? Wapo ng pitbull, magbaktas ka, kaya wala ka dyan. Ay dalang baril o niya na kay bodyguard ba, kaya mong kasugat, mga wala. Uli kayo man doon. Oo, Okay hadlok siya na, mo. igog. Wapo pa kayo. Cover sa lawas. Kung dyan pa belt nga. Lagi uban na ginapugul pa completed ginang kwintas. Basan. Lingin Sa tao. magkawat. Dili mo hold up. Ako. Di man po doolo. Wala lagi nagdala lagi kag baril pud lagi og na kay bodyguard ka uban kay ay mo pagbuang-buang, hadlok lagi. Then mo isnat. Asa ka isnat. Kung ingon pag napuno pa siguro bulawan imong liog og kwintas, waay mangilabot si mga ba. Kita daan sa aerobot. Luro ni siya kayo ni Irohanan. Eh, pero itong nag-service tamang no? Pulis. Yan ang anak iyang hero. Ito kung dito niya. Pitbull ba? Pili, baligyan ni sir. Ini lutas. 50. 50. Pil. 50 lagi ingon. 50. 50,000. Di kita kapalit o. Kaya kay upat anak 50 dito 100 dayon. Gani. Ano Mo na ikuan ako sa breeder. Mong gibrid lagi daw. Ang nila. Para ikuan. Kahalin. Gali Kaya mo na. palit ana ila naman pong covers ng mga dato. Oh, mahilig po, dai. Mga mahilig. May Yaman. uban nga maskig dili Ita. dato. O masab. Mahilig 5 yun. mil kasi ni ba. Kamahal. Nagkani mo, sa nga obiljan ko no. Dagko kayo ni ma'am. Malin na yun. 5 na la, 5. At lagi albrator yung tag 5 na kwarta. Kadarang inahan, okay, kadako sa inahan. Okay, man biljan buutan dali trail. Biljan daw, biljan. Mga labrador, anak. Kampante Dagko, gyud sa dagko. daan as mga bata. Nga, mo protekta gyud sa balay pod. Ano, no? Lahi lagi mga pitbull kay sibo gid kay. Panakon pag ini tarong Bila na. sila makasaligan sa bata. Ibog lang yung tanan siya, mapadong lang yung tanan sa kwan na siya. Bisaya, Aspen. Bisaya ra to. Aspen, social lang may pangalan sa Erodero, no? Sa Pilipinas. Aspen ana. Sa una lagi si Askal. Asong Pinoy naman ano. Karon kay Sa una, Aspen asong ko. kalye. Sir, wapo mong breed, Aspen. Saan yung breed ni Aspen? Nangutanaw po ko sa kung ano si Aspen din. Aspen mo, Bisaya mo na. Asong Pinoy. Asong Pinoy. Agi Aspen ka Bisaya pa. ra gyapon. Hybrid siguro mo kay Aspen man. Sa Aspen, Bisaya mo na. Asong Pinoy rin eh. Kung kaumara na sa Asong Gala, maura na sila. Tapos askal. Sige lang kay libre man. Mao. Ihatag man ini mo. Pero Aspen man yung bread. Aspen ang bread. Okay ra man Bisaya bro. Gahit lang po. Katong buwan na mo, Bisaya katong namatay.
grabe yung sugay yun, bantay balay yun ba. Paghot pero na Pero wasa kapagot atong kaisang ganihan marig mangingilad. O ba? Dala guro. Bitan Gusto ko naman man na niya. Ha? Kaya dala nga. Tingnan ko na ko tong Habak-habak. wala pa ko kabalungan, mailad jud dito siya. Yaw ko naman siya. Ano man? Matay ka ng iro na mo bilig kay ko ni pati isuga ni pagkitag pag-ulag yung nga tao. Ah, Pero mga ikaw ilan. kitanaw ka ra gyud niya. Senyales na to. Ana Ah, sa buta man ni mong iro ka di jud ko mong buta na mong iro sa basa pag-ulang. First time niya makakita sa tao. mga wow, dito. Sus! Nadugay sige nadugay ka ilad nangilad man ni. Ah, Sana kay cellphone siya ngayon, tawag ka na kung kaupan. Tuo pa man mabot, mag-board me ba? Dalaw niya cellphone kita sa ayaw po dala. Karon pa ta nakita. Yan siya kanang katong katong sa bansalan ng kawat-kawat. Katong sa osa. Oo. Katong ina daw to git-git. Basta yung ana po diya. Ano na bilaw ba to? Ano, Dapat na. gidapan. Napatay ang isa. Basta yung isa. Namatay sa Itong mga rape kon. Katong mga record. Mga to ilang giuna Balik katong ko mga sila ng mga Verde Santo. Pamilya man to. pamilya. Okay na sir, mamaya na ka sir. Jesus ni Mayon na ni Just Jagin Pans Jag. Nakapangit po na ito nilang grupo. Kay mga rape sila, kay mga senior. Asin, Suko na ba yung mga batanon? Thank you for watching.